Ezekiel 2. Sa pagkakita ko gayod niini, mihapa ako sa yuta. Unya nadungog ko ang usa ka tingog nga miingon kanako. Tawo, tindog kay makigsulti ako kanimo. Samtang nagsulti siya kanako, misulod kanako ang Espiritu sa Dios o gipatindog niya ako. Unya miingon ang tingog kanako. Ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, ngadto sa katawhan nga masupilon. Sila masupilon kanako hangtod karon sama sa ilang katigulangan. Mga gahi silag ulo ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila ug ingna sila nga mao kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon masayod sila nga aduna di ay propeta diha kanila, motuo man sila o dili. Ikaw, tao, ayaw kahadlok kanila bisan paglibutan kanila sama sa mga tunok o bisan pag magpuyo ka nga daw tipon sa mga tanga. Bisan pagan niini, ayaw kahadlok niining masupilong kaliwatan o sa ilang mga ipanulti. Isulti ang akong mga pulong kanila, mamati man sila o dili. Apan ikaw, tao, ayaw pag masupilon sama kanila. Bukha ang imong bakba o kana ang ihatag ko kanimo. Unya, dihay kamot nga, gituy-od nga rikanako og may gikuptan kining linukot nga basahon. Gibukad kini sa akong atubangan ug may sulat niini kini sa luyog-luyog. Ang nahisulat niini bahin sa pagbangutan o kagulanan.